RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbog duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Carl, 17 years old, single, taga Baybay City, Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga ambot kun na-trigger laban ni sa bakuna adtong panahon sa COVID. Aron ninyong sabtan, sugdon ko sa 10 years old pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, nalagi ko'y bukol sa kong nga pa. Ha? Hain ko't nak. Wagod oh. Be. Uy, hala, naatuod. Unsa man ka ni bukula, we? Basig delikado ni. Ang yato tanig mananambal. Ay, sayo na ni oy. Ato ni nga pabuthon. Huh? Sakit na lo. Sakit-sakit yun kay hubag man Ma. Sige lang. Agwandahan lang. Aron na mamaayo ka. Hinayo lang lo ha. Aw. Hindi lang nga inay. Hinayon na lagi niya ha. Carl, kumusta naman tong hubag ni mo nga gipabuto sa tambalan, ha? Naayo na dong? Okay naman ma. Wa naman magsakit. Oh, maayo noon. Ma, nasan lagi bukol na akong paad dapit sa tuo ma. Unsa? Nibalik ang bukol nimo sa una, Carl? Dili ma. Ang sa una ma kay sawamat na akong paa. Karon kaysa tuo naman sab. Uy, naunsa naman sad ka na, uy. Ano may bukol naman sad ka sa tuon nimong paa, Carl? Ay, but mo eh.
di na ko pa sa nabalan, ma, ha? Kay, tanawag ko ning sawa na kong paao, naji uwat atong iyang gipabuto akong bukol. Oh, bahala gud ka. Ikaw man sad bitaw ang mag-agwanta, ana. Usan maning panahon na ron, oy. Urusan man sa virus kuno nga nikatap sa tibuok kalibutan. Kinahanglan ra ba kuno nga kitang tanan mabakunahan? Bilang ko pabakuna pa, ha? Kay, permira ba kong tubuan ng bukol-bukol? Ay, na pwede ka, oy. Kinahanglan kuno nga kitang tanan gyud ang mabakunahan. Kasi bako mataptar ka niya ng virus. Kay way bakuna. Manako ra bakuna. Magpabakuna ta, aron luwas ta lang makamatay nga virus. Ay, oo pa. Oh, Carl, kumusta naman imong gibati human sa bakuna? Ang sa ganito'y bakuna nga naturok nimo? Pfizer man kuno to, ma. Ug wala man ko'y gibating lain, ma. Normal raman. Wa man gani ko hilanti. Oh, may noon. Kay nakulbaan ba ko atong gipugos kang papa nimo og pabakuna nga may gipamati ka pa anong bukol sa imong paa? Oh, mag-ampol lang yun mga. Di lang unta mapikto ng akong hubag sa bakuna. Hala, nga nang tumurang bukol sa kong paa? Hindi pa doong masatuong bahin sa kong private part? Hala, nga nung magkani? Nakuyawan ko adto. Kaya nga nung ang bukol, murang nibalhin man sa tuon akong itlog. Sa permero, gibaliwalan ako. Muliyok-lihok man ang bukol. Usahay, kung muotong ko, mugawas man. Pero ako sang ito ang bukol, musod man sa ugbalik sa akong tiyan, ug dili na nako mahikapan. Mugawas siya og mga every 2 to 4 days. Then musod ra pud siya og iya og mga pila ka oras gikan sa paggawas. Ingon ana ang akong gibati og giantos sud sa pila ka tuig. Unya, may laing sakit nga ni atake na nako. Ug unya, oh, Carl, nauli man lagi ka nga udto pa man. May klase? lain man ang akong tiyan mo ay. Ngut-ngut na akong gibati. Uburag, kabuhit ako sa kasakit. Unsa? Di lang sa kumuskwila rong hapon, ma. Uburag, di yung mada ang kasakit sa akong tiyan na. Nala, sige, uy. Aray. Ipahuway lang una na. Kay Bernes man ron sa hapon, makapahuway ka pa og Sabado og Domingo. Og maka-eskwela ka pa sa Lunes pohon. Oh, unsa naman? Eskwela na karon? Di lang sa mo ay kay magdisod naman ko paglakaw, ma. Unsa? O pagtarong gani diya, Carl. Mo lagi, ma. Lisod ilakaw ang kasakit. Uy, tanaw eh. Puslan mga di ka mo eskwela. Ato tagtambalan. Ay na, hindi lang kwanto niya mo eh.
Hindi ta mo balik dito ha. Katong mamusa og ubag pa. Hadlo ko to niya, uy. Uy, ni us-us man ng imong tinae pa do sa ubos. Unsa? Unsa may buhato na namo anak noy? Palit mo dito ng antibiotic o pain reliever. Aron mawa ang kangut-ngut. O balik mo din human sa 4 kadlaw. Carl, unsa naman ang imong gibati dong? Medyo ni arang-arang na ma. Pero, di lang usa ko mo eskwela mo eh. Anala, sige. Human na lang og balik na to sa mananambal. Kay ingon man to nga pabalikon bayatan niya didto human sa 4 ka adlaw. Mayo kay balik na sustong lugar ang ni us-us si mong tinaedo. Ang problema lang kay naapa ang bukol. Mao lagi na eh. Ipa-check up na lang yun na ninyo, doktor, aron marasistahan ka og pagpahilis sa bukol. Ni ako'y mga tambal nga iresita. Ubay-ubay ra ba gyud ni? Unsa man sad ang mga tambala, Dok? Lain nag-reaction sa tambal nga akong gipang tumarma, oy. May mga butoy-butoy manuon ko sa kong tiil. Katuro ba? Wa man mahilis ang bukol ba? Unsa? Wa ako'y nakitang kaayuhan sa mga tambal nga giresita sa doktor nako. Hinuon, may mga nanubo na noong mga butoy-butoy sa kong tiil nga katol. Ug wa mahilis ang bukol. Dili gud ko katarong og tug. Perming magmata-mata ko sa kangot-ngot. Dili noon siya ngut-ngut kung maglingkod lang ko. Pero og mulakaw ko bisan 50 meters lang, mungut-ngut na siya. Maong dili na lang kung maguban-uban sa akong mga barkada kung manuro sila. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May bukol ko kaniadto sa wana kong paa. Gipabuto to sa tambalan. Pila ka tuig ang nakalabay, may bukol na sab ko sa tuon akong paa. Posible ba nga wa makuha og tarong sa mananambal ang bukol sa wana kong paa og nitakod? Ikadawang pangutana. Unsa man nga klase sa bukol? Kanseros ba ni? Kay nahadlo ko nga base maputlan ko og tiil o mapiktuhan ang akong nilaktan. Posible ba? Ikatulong pangutana. May giresita nga mga tambal ang doktor nako. Makahilis ba sa bukol ang mga tambal nga akong gihisgutan sa akong suwat? Makarecover ka ako, ani? O dili na kinalang operahan? Ikaw pat o katapusang pangutana. Sa pagtumar ko sa mga tambal, may nanubo manuon nga butoy-butoy sa kuntiil o katol kaayo. Side effects ba ni sa tambal? Unsa may akong buhaton aron dili ni managhan? Ug unsa man ang mga pagkaon nga angay na kong likayan? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Carl. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, dinhi sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, anyan na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay usaman ako ka medical doctor. Mga psychological, emotional, ug behavioral mga problema, kay usaman ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo, unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri ka na mo. Pwede kanya padala sa mong
email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba direktamente sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong nga pagtuluran karong adlaw mao kini nga life can be full of unexpected things. Either happy or sad. Na kinikirong pagka-happy o sad kuno depende ra sa imong mindset. Bisag bati ang sitwasyon, imo ka happy ko, happy ra gigapon ka, no? Okay, ang atong magtatampo karong adlaw si Carl, 17 years old, taga Baybay City, Leyte, single. Yan na siya mga signs and symptoms nga iyang sumasabatin to sa drama, iyang gi-relate o gitumbok ngadto sa pagbakunan niya og COVID-19 vaccine, no? No niyang atong nabati gina sa drama. Di matumakayla da sa Baybay. Ayun pagpaminaw daya ni Honorable City Councilor Dr. Ike Aradasa o si Nuni Cabal, mga taga Guadalupe Baybay, no? Mga unsa to ilang pamilya, nalimot ko sa inyong family name. Basta kay thank you very much inyong gipahangyo sa mga buwak diya sa Baybay. Dako na lang pong lakbitan pag greet ning atong mga kaila diya sa Kantawan, mga Rabanis family, si Ma'am Arlene Abellanosa, si Perry Natad, Arman Natad, Merlin Lapot, si Ben Lapot, Roger Nacorda Anticristo diya sa Kiyot ning Dakbayan sa Sugbo ug ato ding mga honorable city mayors nga magdulaan og tennis. Nag-text na ko si Lulong Bantilan ba sa Dok, ang first name ni Mayor Barsinas si Patrick, no? Nalimot ko sa imong first name Mayor Patrick Barsinas dahil sa Karkar City. Nagkadulat ta sa una dahil sa Karkar Tennis Club. Gipildi minimo. O si Mayor Balchong da sa Naga City o Mayor Ahong Chan da sa Lapu-Lapu City, no? Mga tennis players ni sila. Dato sa active pa kumudulag tennis, makasugat-sugat gyapon na ko ni sila, no? Sa atong tennis club. May pagpaminaw ni DC Madrigal da sa Liluan, Tismal Caballero Barliso da sa Bunbun ning Dakbayan sa Sugbo. Mga taga DOH sa RTC Argao, no? Gisulat gini nila si Wagas Bren, Marlson Audrey, Luberas Jeffrey o si Tampos Elizalde, si Ismail Asido da sa Dawes Bull, Junel Ignacio Dacua da sa Aluginsan, Punay Aluginsan, si Rochelle Batukan sa among Lions Club, no? Musta naman ka Ma'am Rochelle? Og si Butyok Ali Alihoy da sa Bayugan Agusan del Sur, no? Mayang pagpaminaw. Kining uban unya na lang po. Mga taga Sugod Southern Leyte, musta naman si Ma'am Jima Distrisa og mga taga Buwak Gamay Sugod sa especially si Pare Rumibiyong bago lang hindi nanihapon ni Pare Rumibiyong diri sa Cebu. So going back to our sender si Carl, may tungod kini sa iyang gipaminaw sa lawas ang iyang ako lang ning i-summarize, no? Kay medyo redundant naman ako pampasahon na yung pangutana. Nagkabukol ko ni siya sa iyang nga paa. Unya, nakabuto na, unya, itambalan. After 1 year, yung bukol na sa dire siyang tuo nga paa. Posible ko nga wala makuha og tarong ang bukol di siyang nga paa, unya nitakod sa tuo. Well, sa ito nang hisgutan, susama ani nga mga problema, ang kining bukol magud mutunga ra ni sa atong lawas due to infection, parasites or unsa pa may trauma na kuan diha ulo ang imong immune system kuwang kag mga vitamins. This could either be cyst, ang sod sa cyst is mga fluid or tumor. Ang sod sa inunta bukol is tissue, no? So wa nagay ko mo kuan Carl, no? Bata pa man kay ka Carl nga limpyado gyud ta. Kaya kung naman gani germs niya, either bacteria, viral, or whatever germs, makuha-kuhaan kung kita limpyado every day, no? Kaya kung magpabaya lang po, takan ng gamay nga butoy man tawag na sa una, gamay nga mutubo diyan dapita sa atong hair follicle, kung we will not pay attention to that, mudako ni siya og mahimong bukol or hubag, no? So, antibiotic ang
ang kuanan og in the worst scenario kung medyo di nagdumada og antibiotic, surgical intervention. Kanseros ba kuno ni nahadlok no siyang maputlan og tiil kay maapektahon ang iyang paglakaw. To determine whether nang usa ka bukol kanseros o dili ba, ato ning ipa-biopsy, no? Yung biopsy is a diagnostic procedure sutaon sa atong mga pathologists, atong mga medtech, no? Kung naabay mga cancer cells ang usa ka bukol. Hopefully, hinaot ko nga wala lang unta, no? Ug maapektuhan gyud ang atong paglakaw ani kinarba ni sa tiil, no? Dili mabuti nga liko maputlan dayon, no? Simbakolay palayo lang to, no? Maputlan ka, no? Bakuan ra gid ni siya. I'm positive ani Carl nga masulbad na gini pinagi sa pag-inom og antibiotic, no? Ang imong mga antibiotic nga imong gipang-inom suma sa imong gihisgutan kan mga amoxicillin, mefenamic acid, ciprofloxacin, ascorbic acid, mga antihistamine, mga maayo man yung mga tambala. Ang mga tambal manggod, don't expect that everything will be okay the following day. It will take several days before mo apekto. Nabito ko'y pasyente, reklamo gyud, legal ba problem. Wa ko na siya sa maayo siyang depresyon sud sa pipila ka adlaw. Pagibabalik na ko human og unta og duha ka semana sa banin balik aning reklamo kay wa ko na siya naayo ni Dr. Obra. Nagmalpractice si Dr. Obra wa ko maayo sa kong depresyon. Ingon ko nga mo demand siya nako 2 million pesos limang kaniya. Niko og kinsa may psychiatrist makayo og depresyon in 2 weeks time, siguro, mangutang tingali ko. Tagaan ako nag 2 million ng kinsa ng doktora nga maghambog-hambog nga makaayo siya depression in 2 weeks time. So pareha po na yung problema, Carl. Ayaw pagtuo nga maayo dayon ka in just a matter of days. No? It will take weeks, months, sometimes gani. Dugay pa gani dana, no? So, kini mga tambal nga antibiotic, antihistamine, o kini mga para sa pain, mefenamic acid, maayo naman nga ang compliance o ang dosage mo matter ni siya, no? Maputlan ba kuno siya sa tiil kung cancerous ni? Depende ra na sa attending orthopedic surgeon nimo o sa imong internal medicine doctor, no? Surgery doctor. Pero hopefully dili ta maabot dihang puntuha, no? Ipabiopsy lang ng maong bukol ug mag-take do siguro ka og mga antibiotic para og na may infection dia dili mo grabe mo lala, no? Ang side effect ba kuno sa tambal nga nangatol siya, butoy-butoy na siya, o dili na mudaghan, dili na kuno mo pan. So, mubalik-balik. So, once again, akong ingnon nga, ang pagtambal, dili ni siya yung ceiling nga muhalang dayon, it will take time before siya nga maayo, no? O, naamag yung mga side effect ang tambal, pero kung naamag yung side effect, siguro nang gitagaan kang antihistaminic, no? Kaya ako lang gani, mainom kong tambal, ako yung mga tambal-tambal, mag-allergic ko, kaon ko mga sipol, suda papaya, on sa madya, magngatol ko, magbutoy-butoy ang akong padit. Mutik ko antihistaminic, like cetirizine, bismanal, or kining diphenylhydramine hydrochloride or Benadryl, mawagtang naman po. Ha? So, kanang mga butoy-butoy, naaragin na, may tabo na, dilit na ito kalikayan, pero naatay mga alibyo inana. So, once again, maingong ko, Carl, nga do not expect nga ceiling nga muhang dayon, kining mga tambal, it will take time before na maipikto niya. Ang compliance mo sa medication will matter kayo, no? Kaya na mo ko'y uban ko nga, okay, you take this tambal 3 times a day, 1 tablet 3 times a day, asa mo to man, 1 tablet once a week. May ganig, 1 tablet once a day, no? Say gani, daily minom sa tambal, kay pag primero nang inom, di kumayong paminaw, wala mainom, nya, mo reklamo kay, wa sa maayong, sa pagkaayon mo kaminom sa tambal. Alright, so, hinaot na sa kay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw, naminaw na to karon, no? Especially ni mo, Carl, no? Bago lang nag-chat nako, pirmi gina ko ni ikuan ni si Winnie Horos ug si Melody Kimpan Albero, no? Kay pirmi mag-chat dok, naminaw ni mo karon, no? So, thank you very much sa mga abroad nga naminaw na to, Saudi Arabia, the whole of Middle East, all over the world for patronizing atong mga programa sa Armen. Nagpabilin kaming numero 1 stasyonan din sa atong lugar. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Armen. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo ko with Atty. Bathan. Hangtod sa sunod higayon. Hasta la vista. Bye-bye!